Okay, mayong buntag sa inyong tanan guys. So naata karon gyapon sa kabukiran guys kaya naman bili din asahin para magtrabaho mi. So mag-welding mi. Aning mga dambuhala nga mga tubo, ang grabe pa nga dagko. So ning taknaa karon sa kabuntagon kay sayo pa man kaayo. So nagtapok-tapok sab mi. Wala na ko dahuma nga usa sa akong mga kauban nakakuha og langgam diring dapita. Gwapo tani ni siya, litsonon, pero matod pa nila mas gwapo ko nun or nindot sugba ang tirada. Tuara, gihinay-hinaya na gugman ni obra Kining karning langgam guys, nindot gini siya nga karne. Kaya wala gini siya mga kunta-kunta sa atong panglawas. Kaya ang mga kinaon ani, puro mga bunga lang sa kahoy. Maayo pong pagkatuyo ka ni Michael alias B. Mura pod og litson manok. So gipuli-pulihan gyud nila ni pagtuyok guys, hangtod nga maluto. So sakto gini pagkasima-sima kay wa patay pamahaw ani mga panahon na. Ug samtang busy mi pagtuyok-tuyok aning ginagmay namo diri nga giluto nga sudan guys. Nay usa ka grupo nga paingon diri ug medyo ako gikulbaan ani kay mura makiglalis gyud ni. Masuko ni sila dili tagaan. Pamanghatag og mo si pamanghatag tilapia tapos karon nga nay alimoko na mo magsinamok. Dai mo na ikaw nagawa na. Isod mo. Ayaw sige pila-pila. Sige sugba. Pagabong lura ka wa kay karapatan. Bisa sugba. Kami man, di kami nakakuha. Hindi mo. Yating kapatid may igsunay, agaw bibi. Ako Sagka ng pako raw. agaw bibi gibubog. Wow. Asa may inyo arabit ikog. Pwede kining liog. Tuara, nagilalis na gyud. Kinsa kay dakog bahin ani ron inigkaluto ning among sudan. May paning isa dire kay gaduyan-duyan lang. Ayaw mo. Sa imo lang inang buyuran. Grabe. Ata ka po gamay. Aron ka bilasa. Uy, nawa mang paan Uy, mga ismundo. Tama na yung paaw. Okay. Ganay bong. Ate ka patay. Iyo pag ulay bong og kuhara ka bugbong kayo. Kasing napay ganay mo ka. Wala kay uban kaon. Wapo. Arbet. Si Bakit yun tayo. Ilan tando ka? Ito. Ato tong tirahon maka. Okay. Sa wakas, makatilaw na gyud ko anong karning langgam. Medyo dugay-dugay niyo ko kakaon ani guys. Medyo pagod-pagod din nga pagkatirada pero basta kay naata sa bukid, wa na pili ang importante makakaunta. Mauto din bata ang usa sa mga maayo manguha og langgam diri sa kabukiran. Membro ni siya guys sa team Alimokon Hunter. Tanawara guys, so pulot ra gitira nila. Baton. Katilawag sa bawa anak kay Lingon lami pa kayo. akong bata unsa man pa mo. Nay ako mabili no sahay kanang ganahan ko akong buhion. Nato ang kulade no kay mo birig sa kuan